So ladies and boys, ani nasad kita karon para sa bag-o nga confession. Tawga lang ko sa pangalan nga Ses, from Northern Mindanao. Atong sugdan ang akong storya dadtong nag-ila mi ni Josh 8 years ago. I was 22 years old atong panahona. Bag-o ko nga graduate og nag-ila mi sa Osaka conference. He was 29 years old, lawyer, a good-looking guy, 5'7", ug pution. Sukat ato, we go out every now and then. And after a month nga nag-uyab mi, tulo pa lang kabulan ang milabay, di kasal mi kay nabuntis na ko. Things happened so fast, but I know in my heart na I love him. I love him so much. Ang pamilya niya arangan and so is he. Aside sa abogado siya, he has investments and business around the province. Gaingon ng mga tao nga swerte daw kaayo ko. Kayang akong nabana, dato o gwapo. But I don't see him as my cash cow or sugar daddy. I see him as my husband nga higugmaon ko hangtod sa kahangturan. It seems very unreal. All the things he provide, money, shelter, expensive gifts, travel abroad, dreamy and fancy. Nanganak ko sa among kinamagulangan, things seems very perfect. He loves my son. We are a perfect family. I can say I have an easy life at that time. Dili na mamoblema sa bayronon, pagkaon, ug mapalit pa nako ang akong luho anytime. I came from basta makahumanlag og eskwela ang mga anak, okay na kaayo. No investments, no properties. Middle class family. Dili mi dato pero ang akong mama ug ang akong papa makapakaon namo tulo ka beses sa isa ka adlaw. Inubanan pa sa ilang dakong gugma para namo. I remember my mama was so shocked when I got married with Josh. Pero niingon ko nga ma, love kaayo na ako si Josh. Maong mi-support na lang ang akong family, kay happiness man ako. Very perfect. Ug sa ka-perfect, I forgot to stand on my own. Wala ako kahuna-huna nga mag-work because naa tanan sa table. Josh is a very hard-working husband. Dili kaayo siya expressive, but I know he loves me. 2 years after nanganak ko sa among second child, this time girl na and liwat kaayo na ako. After ko nanganak, enroll dayon sa fitness gym para balik alindog. Pagwapa diri, pagwapa dito. Murag artista lang ang peg ato nga time. I want to be perfect sa atubangan ni Josh. Though abunda gyud og financially, but wala na ako abosari. Tama-tama lang gyud akong ginagasto. Mag 1 year ang akong bunso, si Josh murag nagbag-o na. Dugay na kaayo siya tig-uli. Permi overtime og usahay gani kadlaw na kaayo. Og ako, I understand him kay for us man pud na iyang pagpakasubsob sa trabaho. Sometimes ga-outing na sila with his frat bros or barkada niya. Ug usahay sab ga-travel siya sa abroad nga siyara usa. Sa una, kuyog gid ko niya, but karon dili na. Nagkadugay, nagkalai na ang iyang treatment nako. Yes, sa ako lang kay sa akong mga anak,
gahatag man pud siya og oras. To tell you honestly, 2 months na nga wala mi ka love making. Dili ko ga-initiate kay sa puton siya. Basin stress lang gyud sa trabaho, kay busy siya always sa iyang phone. At katutanan wala to'y mali siya nako. I let it pass. Kadugayan, nasakpan ra gyud nako siya nga mamayi. Sakit. Sakit kaayo kay pila na di ay ko ka months niya giloko. Nahibal-an ako nga dili lang isa ka bayi, kundili daghan. I-confront nako siya, ignon lang kog, wala ra to. Sa inyo man gihapon ko mag-uli. Sige ba mo reklamo? So gusto siya nga mamayi nga okay ra nako? Kanang stick with me or leave? Ako nga nagunahuna sa amo mga bata. Mistake ko niya kay bisan, klaro kaayong bisan kinsang girls na lang ang iyang kauban. Gapasagdaan ako. I know mo endra ng ingon ana kay di ba ang ilang ingon sa pamilya ra gihapon ka mo uli. Second birthday sa akong bunso og nagpa-party mi. Daghang bisita anang uban wala gali ko kaila. Na ay babae nga giabot. A very beautiful lady. Sparkly and glittery ang entrance. To my surprise, giduol dayon siya sa mommy og sa igsuon ni Josh. Beso-beso sila ang chika-chika. Ila pang gipaduol ang akong baby girl o gikugos niya. Mas na-surprise ko nga si Josh miduol pod og ni hugs og beso-beso. Close siguro kaayo ni sila. Ang mga igagaw niya kaila ko og imposible igagaw ni niya. The way mo tan-aw si Josh sa babayi, may halong something same with the girl. Iyaw kapalingod sa table, iyang parents. Wow, ako man gani naara diri sa kilid. Ba't ako lang nga gipasagdan? Permi na lang nga wala si Josh. Kadlawo na mo uli. Weekends na ay lakaw permi ug nagsugod na kog ka-stress. Kung ako siyang i-ask, para ni nato kung di ko matrabaho mag-unsa ta. Ikaw na araman ka diri sa balay. Ug karon mo akong nahunaon, insulto di ay kaayo to. Same rag schedule niya. Wala permi sa balay, ug sige siyag outing. Bothered na kaayo ko. Kay aside sa wa siya time na ako, dili na pod siya makig-love making na ako. Pauli ko gikan sa mall, si Josh pasulod sa hotel nga naay kuyog isa ka bayi, ug nag-ingon lang ko sa akong kaugalingon nga naa siguro'y meeting. Another incident, sa iyang cellphone na ay mga picture kuyog niya ang isa ka bayi. Ang bayi katong naa sa party. Tawagon na lang nato siya sa pangalan ni Glitter. Diretso kog ukay sa iyang bag ug naa didto tanan receipts from so many hotels, restaurants, plane tickets, gifts ring, necklace, and to my surprise, receipt from a car company. In short, nagkuha siyag car. Pinakagyod resibo from Pag-ibig, housing loan house condo. Condo pagyod. Mao nga gi-confront nako siya. Josh, unsa nang mga resibo sa imong bag? Pero wala siya mingtingog. So ni ana ko, natubag ako. Ug iya kong giignan nga kabalo na kag unsa na. So ni ana ko nga, kinsa nang bayhana? Kailangan yun kuhaan og kotse og kondo? Ug niingon siya na ako nga ses, dugay ra kong gusto mo storya, bulag na ta.
So natingala ko, Josh, naunsa man ka. Ug iya kong giignan, nga di nakanako, love. Ato nga time gusto na ko mamatay. Hastang sakita nga akong gi-check tanan ang background ni Glitter. Ex-girlfriend di ay siya ni Josh for 4 years. Pero nagbulag sila kay naminyo si Glitter og lain. Sa kadesperado ni Josh, nangita siyang kalingawan, which is ako di ay. Lingaw-lingaw ra di ay siya ato nga time. Pila ka tuig, namatay ang husband sa girl o karon back to each other's arms na sila. Panakit butas ra kong Josh. Lami kaayo pakamatay atong tayma, batang akong mga bata gusto kog buo gyapon ni. Mukatawa lang gani sila nga ma-melt dayon ang akong heart. Niingon si Josh nga permahining papers. So niingon ko kaniya nga, annulment? Josh, dili ta magbulag. Pero niingon siya nga wala na ko'y gugma nimo. Ug akong gitubag nga sige lang. Bahala, wala na kay gugma nako. Basta diri lang ka. And then he responded, gasakit-sakit kas imong kaugalingon. But I answered him, Josh, please. Stay para ni Gab ug ni Jenny. Mao nga wala na dayon ang annulment. So ang setup, naa siya sa Monday, Thursdays ug Friday namo. The rest including weekends, iya Glitter na. At first sa sakita at kadugayan na anad na ko. Kaysa nga walay amahan ang akong mga anak and financially wala kay ikasustain sa akong mga bata. Abi ko mao na to'y pinakasakit but dili pa di ay. Sa events, parties, outing, si Glitter ang iyang dalon. Even sa birthdays, anniversary sa iyang parents, si Glitter gihapon. Present ang akong mga bata dito ug ang nahimong mama nila si Glitter. Naay mga pictures nga ang akong mga bata is with Glitter and Josh. One big happy family kaayo sila tan-awon. Unya ako, naa sa balay. Di man kay bawal ko muadto, but giseparate na lang nako ang akong kaugalingon nila. Sakit oy. Naitsapwera ko nga ako man untay legal, pero di mahal. Weak kaayo ko para mo fight for my kids and for me and Josh. Gihilak na lang nako sa banyo ang tanan. Kay ingon ni Josh nako kung magsinamok daw ko mag-analgi daw mi. So ako, bisan wasak-wasak antos lang yun. But last act na, nakaingon na gid ko, sakto na. Give up na ko. Kay iya nang ginadala si Glitter sa balay. Magdula-dula pa sa akong mga anak og sweet kaayo sila. Atubangan sa akong mga anak. Nangutan akong Josh. Josh, wala na gid tay chance. So gitubag ko niya nga sa una ra kanako ingnan bulag ta. Ikaw may dili mo bulag. At that time, naghilak na ko. Josh, gibuhat na akong tanan para mabuo lang ni ang atong pamilya. Akong gihatag tanan-tanan. Nagpakababa na ko para lang unta mo balik imong gugma nako. At he responded, si Glitter ang akong gihigugma sa una. Karon,
taman sa mamatay ko. And then I said, sige mauman ka Josh, muhawa na lang ko diris balay, kami sa imong mga anak. And then gitubag siya nga, asa ka mo kuhi, og ibuhi nila. And then I said, kayahon na ako Josh para nila. Pero gitubag siya nga, kung dalon nimo ang mga bata, di ka kakuhag suporta gikan ako. Ug ayaw hunahunaag, kasuhan ko nimo kay kabalo ka, unsay kaya na akong buhaton. Mauto nga sa sala, niingon ko niya nga Josh, mulakaw na ko. Dili na lang nako dalon si Gab ug Jenny. Ikaw na'y bahala nila. Ayaw sila pabayai bisan kung mga anak na mo ni glitter. Higugmaa sila Josh. Kung wala na nimo sa ako nahatag, sa atong mga anak na lang palihog. Mauto nga naghilumbra siya, ug nilakaw kos balay nga tulog ang akong mga anak. I am learning to love the sound of my feet, walking away from the things not meant for me. Dagang mga tao ug even ang akong ginikanan, gi-question ko sa pagbiya sa akong mga bata. Mauto ang pinakasakit nga desisyon nga akong nabuhat sa tibuok na akong kinabuhi. I was so afraid for my kids' future and my future as well. Wala ko'y trabaho, unsay akong ipakaon. Wala man gani ko'y ikapalit og chinilas nila. Ug asa mi mo stay. Makapalit ka ako gatas nila. Those are the few things I was afraid of. Kung dito sila, hayahay kaayo sila. Air condition tang ilang kwarto, daghan pagkaon, ug they can go to any resorts. Go abroad, Disneyland, or to any amusement park. Ug kabalo ko nga si Josh, he loves my kids so much. Dili niya mahimong i-abandon sila. Sa mga pila ka bulan, my eldest Gab will be a preschooler na. And I was thinking, mas nindot ang training atong school. I want them to have a good life. Mali? Mali ko? I keep on asking myself that same question every day. And the annulment thing. I don't have any idea what's that all about. Ang ako lang nahibalan, if dili ko mo perma, wa gyud mahitabong annulment. I was so naive and stupid at that time. Filing a case was not in my option. Unsaon na lang kung mapriso si Josh. Unsa man ang ugma sa akong mga bata. After I leave Josh and my babies, life is so hellish for me. Every second, minute, and hour, I'm longing to be with Gab and Jenny. Gimingaw na kaayo ko nila, and it's driving me insane. I travel to a place 45 minutes away from Josh's house ug nagrent ko 1-bedroom space. Wala kaayo ko ni palayo kay para ma-visit na ko sila anytime. Good thing, every night I get a chance to talk with Gab and Jenny via Skype video call. Close man mi sa yaya nila, maong siya maoy akong kastorya kung makig-video call ko. Akong ituno nga wala si Josh sa balay, kay sakit pa kaayo sa ako bisan makita lang nako siya, basin mag-breakdown ko. My kids are my strength. They are the only reason I continued my life.
Nagaadto ko og simbahan everyday and prayed for my kids' safety. And para na ako nga makasurvive. Nag-apply ko. Walang katapusang lakaw, manakit na lang ang akong tiil. Sometimes gusto ko nga mo give up. Makita kong tulay, lami kaayo nga moambak. Magpalagis og 10-wheelers. Pero kung akong mahunahunaan, ang akong mga bata, ang akong ma-picture out pag naan ako ana nga sitwasyon. Nag-video call ko nila Gab o Jenny og si Gab sigig yama-yama. Maayo na mo storya. Si Jenny sig kisi-kisi. God, I miss them so much. Pero niabot si Josh. And then ako tana siya nga, Gab, who's that? Ingunan si Gab nga, Mama. While si Jenny, niingon siya nga, Momom. Cute kaayo. Ikaw lang siya nga lantaw kadali sa cam og nilakaw. And then nadunggan ako nga niingon si Glitter nga, Hello babies, Tita's here. Come. I have something for you. Nihawa silang duha sa camera o gi-end na lang nako. Nasakitan kaayo ko. Lahi ragyod kung daghan kwarta ba? Kaya kaayo tanan. Naghila ko ato kay ako ang inahan pero wala ko'y pulos kay di na ako sila kaya ipaglaban. It pained me so much thinking Glitter replaces me sa heart ni Josh ug karon sa akong mga anak. After 2 weeks, nakasulod ko og trabaho. Dili siya kalakihan og sahod, pero makabayad na pud ko sa renta. Pagkaon nako, ug malaag na nako silang Gab ug Jenny sa Jollibee. First salary na ako, nagplan ko mo visit sa ila kay laag na ako silag plaza, murag picnic gamay. Abot na ako sa balay, giabrihan kong Jeje. Yaya nila Gab ug Jenny. Ako jo diretsog hug ang duwa. Nakatulo ang akong luha o gikisa na ako silag duro. Niingon si Gab nga ako nga, Mama, you're here. I miss you. Well, si Jenny, nag-ana ra siya nga, Mamam, miss siya. Nag-awat-awat ra siyang Gab. Nagbaha ang akong luha, oy. Giayo-ayo na ako silag kiss. Ready raman sila, ug palakaw nami. Migawa si Josh gikan sa kwarto, ug nitan-aw siya nako. Tan-aw pod ko niya dayon lingi. Wala na nako gimain ang iyang reaksyon. Bahala siya. Na ako diri para sa akong mga anak. Padung nagawa sa door, niingon si Josh nga, ready na ang mga bata kay mulakaw nami. So ni Ana ang yaya nila Gab nga, ay sir, abi kog di mo madayon ni Ma'am Glitter karon adtong birthday party. Ilaagra baunta ni Ses silang Gabron. Dayon niingon ra si Josh nga, okay, use the other car na lang, igna si Dodoy. Nikis pa siya nila Gab, ug ako na aras dapin nga wala na ko'y lingi-lingi. And then ni Ana si Gigi nga, Ses, diri mo sakay. Pero ni-refuse ko. Ni Ana ko nga, mag-jeep na lang ni, para ma-experience nila ang normal na life. Ni Ana dayon si Gigi nga, sure ka? Og nito bagra ko nga uuoy. Mga anak nako na. Og nag-hike mi padong gawas sa village. Sakay og motor cab human sa jeep. Klaro kaayong na-amiss sila. Si Jeep or sa jeep si Gab, glipitihan ako og si Jenny ang akong gisabak. Makig-holding hands na ako si Gab o si Jenny sige gahag. Nindot kaayo sa feelings. Kompleto kaayo ko ato nga time.
Bisan dako-dako nga bag dala nako kay tungod lagi sa ilang mga gamit, kaya rira kaayo kay usahay magpakugos pa si Jenny. Di adto migmakdo ug nagkaon mi ug namnam jud nako ang every moment ato. Kung may na-take out ko para nila, makatouch kaayo sa heart nga si God, ingon nga, Mama, I'll help. Sus, cutie pie kaayo ang akong bugoy. Pagabot namo sa park, lingaw kaayo sila kay naamay dulaan for kids. Apil kog dula nila og genuine kaayo ang ilang mga katawa. Nagtanaw ko nila samtang gatulo ang akong luha. Unsa kahag dato pa ko karon. Unsa kahag na ako'y saktong trabaho. Makuyog na unta sila nako. Mihapon na og silang duha knockdown na. Pag uli kataksi na lang ko kay si Jenny sleepy na kaayo. Una-huna na ako unsa kahag di na nako ni sila iuli og manglakaw misla yung lugar. But dili pa nako kaya. Wala pa ko'y saktong bala. In time, makuha ra mo nako. I promised. Pagabot namo, si Jenny kamata na og sigab na tulog pa. Dali-dali mi gitagbo ni Gigi. Nakita na ako si Joss nga naa sa balkon naglingkod. I think he's waiting for Gab and Jenny. Mitanaw pa siya pag-abot namo ug lami pa kaayo unta isulod para ako'y patulog nila Gab, but I paused. I turned back ug niuli nako. Kailangan na ako magpaka-strong. The more mo insist ko, the more mo complicate ang sitwasyon. I was thinking Josh won't let me see my kids. But he did. Kana lang thankful na ko niya. Wala na ko nagunahuna na I'm the legal. I should be or etc. Ang importante, makita na ako ang akong mga anak. That's it. Josh and Glitter, magpakasawa kayo sa ginawa niyong buhay. Always ko ga-check kung kumusta na sila Gab and Jenny. Or if okay ba og treatment si Glitter sa akong kids. Niingon si Gigi na ako nga, okay raman sila sis. Mangita gyapon sila nimo. Pero lingawon lang nako. Si Glitter kay okay raman iya tinagdan og usahay pod nga muanhi man siya diri. Sukad wala na ka, diri tutok na si Sir Josh sa inyong anak. So nitubag ko nga maayo di IG. Abi kog gaipon na sila diha. So ana siya nga wala ses uy. Twice a month na ako makabanding ang akong mga bata kay not enough pagyod ang akong sweldo. I need more income. I need to work hard para malaag na ko sila. Gusto na ko sila ilaag og overnight miss hotel stops like that. I want to buy them gifts and hopefully makuha sila na ako puhon. I enrolled short courses and attend workshops and trainings. Nice baya kay ma-divert na ako ang akong hunahuna. After 6 months, nagpakita si Josh sa akong gipuy-an. I don't know asa siya kabalo, but sa iya, nothing is impossible. Sas, dawata ni. Ana pa niya. After sa separation namo, karon pa siya nakigstorya na ako. Nangutan ako, unsa ni? Passbook? For what? Ana siya nga, for your expenses. Gitanaw na ako, wow, much money. Ni ana dayon ko niya nga, actually Josh, wala ko nagkinahanglan ana. Gipakaslanti ka, dili tungod sa imong kwarta. I think na ay mas nanginang landana ug ang nangailangan ana kaya imong kabit.
Ingon ko sa iyaha nga, take care of our kids. Provide them what they need and love them. Maura na ang akong gusto. Imo na ang imong kwarta. Gibayran ko niya. Isang guding muraratag basura sa ilang pananaw. Gamay kaayog pananaw nato. Tapak-tapakan lang ta. Asa kaana iyang kabit, with car and condo, ug ang iyang asawa nagkayamukat. But I'm really trying to stand on my own. And now, I'm happy nga akong own money ang akong ginagasto. Gitry na ako ang bisan unsa nga racket. Selling different products online, magpatadto kog loto usahay ug makadaog og 4 digits. I was enjoying my life. I got to bond with my kids, and at the same time, I got to live my life. I was saving money for my plan nga kwaon sila Gab o Jenny. One time, nag-ana si JJ na ako nga, sis, kanus animo ilaag sila Gab. So, nitubag ko nga, di pa ko kabalo je, nga numan. So, ana siya nga, nag-ask manggod to si sir kanus animo ilaag sila. Mauto, nga gitubag na ako siya, nga igna kung naa sila'y out of town, okay ra, next month na kumuan na din ha. O, diba? Ako na ang nag-adjust. Kayod kalabaw kong pangilabuhi tawon. Di na gani ko kalingig mga cutie guys. You must be wondering, wala ko nag-mention sa akong family. Dagan sila giatubang ng mga bayro noon ug maulaw ko maghingi. My baby Gab will turn 5 years old. Nagpa-party sila. And to my surprise, naa ako'y invitation. Og nastorya pa na ako si Gab. Mama, my birthday is coming. Come here. So ni Ana ako nga, yes baby. As usual, daghan kaayong tao, mostly kids with their parents. Ako, pagsulod diretso ko sa table nilang Gigi. Si Gab and Jenny, naapa sila sa parents ni Josh. O ang mga kuan, nagkuyog na smiling kaayo. Niadto pas glitter sa akong anak, ug iyang gihag-hag. Sakit kaayo. Ako ang inahan pero ako pa'y dili diretsyo kaduol sa akong mga anak. Mauto nga nakitaan kong Gab o niduol siya nako. Ana siya nga, Mama, you're here. So ni Ana ko niya nga, for you baby. Daghan kaayo kag visitors. Are you happy? And then ni Ana siya nga, yes Mama, yes. And then I said, I have a gift for you. Bracelet na naka-engraved letter G. Gisuot na ako niya, baratuhon rato kay maura may ma-afford. Ana ko nga, keep this baby ha. Ibutang sa imong treasure box. Ug naapod para kang Jenny, bracelet gihapon. Humalag picture ko nila ug daghan kaayong pusing namo. And then gitawag na sila for picture taking sa family. Gab with friends, next grandparents, next with Jenny, next with Josh, next with Jenny and Josh, and lastly, Gab with Jenny, Josh, ug ni-insert si glitter. O diba? Liga lang ang drama. If mag-ask mo, murag gipukpok og martilyo ang akong heart. Pero wala ko'y mahimo. Antos-antos lang yun. Okay ba ko aning tanan? Of course, dili. It's just that I came to realize my love for my kids is bigger than the love I had for my husband.
After sa party, I bid goodbye to my kids. Padung nakuhawa ang photographer, gitawag ko nga ma'am, picture mo with the kids og Sir Josh, apil nila. Dan nalipay kaayo si Gab. Idol si Josh o gipatung-ana mo sila Gab and Jenny. And after, nihawa ko diretsyo nga walay tanaw-tanaw ni Josh. I saw glitter sa side nga grabing mugtok. Gahila kog ayo anang gabii. Lisod kaayo dawaton ang tanan. I don't know asa nako nakuha ang akong kusog atong tayma. Medyo nakatigom-tigom ko so nag-transfer ko rent sa usa ka apartment. Not big, but dako kaayo og bedroom. Igo kaayo ming tulo ni Gab og Jenny. Kabalo na pod si Gigi nga nibalhin ako. Anak ko nga G, kwaon na ako sila Gabron. Tayo ni ana si Gigi nga sige ses. Ayaw na lang anhi. Magpahatod ming duy-duy ug mananghid na lang kong Sir Josh. Gusto pod ko nga musuroy diha. Plan ako nga mag-movie marathon me the whole day. Nang limpyo ko ug excited kaayo ko. Pag-abot nila ako dayon gikarga ang duha. Puli-puli lang pod. So ni ana ko nga sulod G. And then ingon siya nga nadugay ni kay hapit pa mi grocery. So ni ana ko nga okay ra oy. Ana si Dodoy nga ako na ning inaog ang grocery ha. So nakurat ko nga nung inaog. Ana dayon si Gigi nga ay ses ingon manggod si sir nga mag-grocery mo pod mi diri. So ana ko nga ngano nadaot na dayon ang akong mood. Ano ko nga, ayaw na inaog. Dihara na. Nakaminos gid siguro siya. Dihara na. So ana dayon si Dodoy nga, Ma'am Ses, kung dili ni na ako inaog, dili na ko masakay ang akong materyales para sa ilang project. And then ingon sad si Gigi nga, bitaw Ses, ingon si Sir ipabili na. And then naana lang din si Dodoy nga inaog lang nako ni Ma'am. Kamuna ni Sir ang pagstorya. So ni ana dayon ko nga sige, ibutang ra diha sa kilid. Wagid na ko kwae ang iyang gidala. Basin kwentahan ta. Nangaon mi gamit ang akong kwarta. Ana dayon si Gigi nga, pa-housewarming ng sources. Ana dayon ko nga, housewarming sa iyang mata. Giuli na akong balik ang grocery. Sayang wala si Josh. Ako untang ilabay sa iyang noon. Joke lang. Dili pa ko ingon ana kaisog. My small business is doing well. Sakto og kita. Hopeful kaayo ko nga intay makuha na nako ang akong mga anak. And my birthday came. First birthday na bulag naming Josh. It's a blessing kay peaceful ang akong mind. Wala ko'y gipalit for myself. Pag-celebrate ko with Gab, Jenny, and Gigi, and naapod si Dodoy. My family is living 4 hours away from my place. Text and call lang sila. Kabalo na silang Gigi na mag-celebrate ko with the kids. Maong early kaayo ko nga gimata o dili halata nga excited. I'm arranging my stuffs when suddenly naay nanawag sa gawas. Naay isa ka laki nga nag-ayo. And then ana siya nga Ma'am Ses. So nangutan ako kung unsa man. And then ana siya nga package ma'am. Gidunong niya og naay note nga happy birthday Ses. I know this penmanship. I am very sure kang Josh ni. Pag-open ako, wow. Bag o watch nga mahulon siya nga brand. Ug sa akong unahuna, lamia di ay mahimong kabit sa akong bana ba? Wala lang pod na ako ilabay or sunuga. Gibutang ra nako sa suok. Ana dayon siya nga Ma'am Ses, na ay gihatag si Sir Nimo. Ingon pa ni Doydoy.
cake of flowers. Uguta na ako atong tayma. Lami kaayo ilabay-labay ang cake ug ang flowers yatak-yatakan. But na ako sa mga bata. Maong gikalma na ako ang akong kaugalingon ug nagpretend ko nga okay ra. Pero wala gid ko ni kaon sa cake. Promise, ang flowers gibutang nako sa kawas. Happy kaayo ko atong adlaw. I'm with the people nga importante kaayo nako. Ang regalo nga gihatag ni Josh sa ako, gipadala nako ni Gigi pauli. Ana siya nga ses. Ana ko nga, Je, sayuman ka ni chat. Asa ang mga bata. So ni ana pa siya nga tulog daw, pero magsigi gid siya ingon sa akong ngalan. Ana ko nga, Jeje. Sis, nakit-an baya ni Ma'am Glitter ang gift nga giuli nimo. Ana dayon ko nga dayon. So nitubag siya nga, sis, murag nag-away silang Sir Josh gabii bahin ato. And then, I said, I don't care. And then I said, bitaw G, kusog ilang tingog nga gaaway, nadungog sa mga bata. Ana din siya nga wala man. Tulog naman ang mga bata. Dayon ni ana ko niya nga, ing na jud kog toxic na kaayon as sila diha. Dayon ana si Gigi nga ni ana daw si Glitter kang Josh nga man daw magatag-hatag pa. Kailangan ba daw naa? And then niingon po daw iyang sir nga, she is the mother of my kids. It's her birthday. Huyog sila sa akong mga anak. And then ni ana ko nga, ako jud nang gitype sa akong cellphone ng iyang giingon para dili ko makalimot. And then, I said nga, puing, pasagdi na sila. Bahalag magunsa na sila. I really don't care. Basta dili lang mahipiktuhan ang akong mga anak. That's very fine with me. One of the happiest moments in life is when you find the courage to let go what you can't change. Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal, ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? The emotions while kakanta ang laki, tagos kaayo sa akong bukog. Akong gitanaw siyag ayo, and I can feel the pain. Pain na iyang gibati. Wala na ako na malayim, mitanaw na di ay siya na ako. Mismile ko, and mismirk ang laki. Og mauto, ang sinugdanan sa atong love story. Not knowing, very wrong timing na niabot ko sa imong kinabuhi. Di kanta di ay tunimo nga kanta, para sa babae nga gibiyaan ka. You were wounded at broken at that time. Glitter left you into pieces. I was staring blankly sa wedding picture namo ni Josh. Huot kaayo ang akong dughan. Nganuman gipakaslan pa ko niya. Kung panakip butas lang di ay ko. Tanga, gaga, tuos mga bulatik. Ug naay nanuktok. My angels are here. Pero now, si ex-husband ang naghatod nila. Same lang ang reaksyon og lingi og talikod. Si Gab o si Jenny na sa akua every weekends. But naay panahon nga dili kay 45 minutes ang biyahe. I know dili na ko kaya patayan or pantayan ang material things nga gina-provide ni Josh, but ang akong love para nila dili kayang bayran o kwarta. Pagkagabi niabot si ex.
Ana dayon ko nga, ugma pa man sila mo uli. And then he said, I know, mutan-aw lang ko nila. So gipasagdaan na ako siya. 1 hour na lang, wala pa siya ni Hawa. Instead na ay mga food delivery. Nikaon siya og sila Gab. Ako na as kwarto, nagtambay kay nailang ko niya. Nami kaayo ituklod pa uli. Ug mag 3 hours na, naara gihapon siya. So ni ana ko nga, patulgo na nako sila, balik na lang ugma sa hapon. Ana dayon siya nga, kapoy na biyahe sas, diri na lang patulog. So nakurat kaayo ko. Ana siya nga, diri lang ko sa sofa, na kay habol. Mauto nga, wala kaayo ko katulog. Naghuna-huna ko nga naunsa ni siya. Last year lang, murag bisan inino na ako, dili siya ganahan nga makita. Warming violence since ahead. I-visit ko nilang Gab kay nag-fever si Jenny. Gab, Mama, Tita Glee, yayay ko. She hit me. Nahulog sa hagdan ang cellphone ni Glitter kay nasaklihan ni Gab panaog. Iyang gikusi, gidukol ang ulo sa akong anak. May kinaa si Gigi, iya dayong gikuha si Gab. Saka diretso ang akong dugo, ug nanginit kaayo ko. Gi-high blood ko. Katagad gid ko makauli sila, ug niabot si Josh. Gitabo na ako siya, and then iingon ko nga ikaw lakiha ka. Wala kay pulos. Auto nga natinga kayo siya og ana siya nga, naunsa ka ses? Ana ko nga, naunsa ko? Kana imong kabit ang naunsa. Ako siyang gibalikas ug gilaparo na ako siya. First time na ako to nga gibuhat. Natangan siya og wa dayon katingog. Ana ko nga Josh ha, gibili na ako ni sila diri kay safe sila niya ug karon pasakitan lang ana imong kabit. Giotruhan pa na ako siya glaparo, and then niingon siya nga relax lang sis. Istoryahan nato ni. Grabe kainit ang akong ulo ato. Gi-ask niya si Gab sa nahitabo ug nitug-an pud ang bata. Ana dayon ko nga otruha gali na ninyo Josh. Gipalampas na ako ang tanan-tanan. Gihimo or gibuhat nimo nako. Imong pagtamay-tamay, gitulon na ako na tanan. Karon gasugod na pud mo sa akong anak. Lahi ra bagid ko og kontrahon Josh. Magkuyog gid mo ana imong kabit. Mao to ang gitubag si Josh nga, enough na sis. Wala ko kabaluana. Ganina pa na morning nahitabo. Mao to nga ni anak ko nga, wa kay respetar sa imong mga anak. And then itubag siya nga, wala na diri nagstay si Glitter. So I answered him, who cares ninyong duha? First time nga nangisog ko. First time nga ako siyang gisyagit-sagitan. I must say, it really felt so good. Mao to nga niabot dayon si Glitter. Pag-abot pa lang niya, gibalikas na nako siya o gisagpa na ako o gibira na ako ayo ang iyang buhok. Nangalayurtot gyud ang iyang rebonded hair. Mao to nga nagsigi siya panawag ni Josh. Anak ko nga, babe? Babe ka? Ako siyang gisumbag sa nahong. Hapla siyang salog. Itadyakan pa na ako ang iyang likod o giguyuron unta na ako. Naitom na gyud ang akong pananaw atong panahuna. Mautongan ni ingon na si Josh nga, sis, enough na. Ni-action na siya gawid o niingon ko nga enough na ha. Gisumbag pod na ako siya. Dughan siya na igo. Gihawiran ni Gigi ang akong bukto na ingon siya nga sis, igo na makamata ang mga bata. Og ayha pa ko nakabalik sa akong kaugalingon.
Nagilak-hilak na si Glitter samtang hikap sa iyang pula kaayong noong. Muwawid paunta si Josh og ni ana ako nga ayaw ko hawiri. Hawid gani. Mauto nga giatubang na ako si Glitter. Ni ana ko nga utruhan na ang imong gibuhat sa akong anak. Putlan gid na akong liog. Timan ina. Mauto nga naana ko ni Josh nga ikaw Josh, wala kay pulos. Wala kay puangod. Abogado man unta ka. Kasuhi ko. Ako nang atubangon. Ambot nga wala man niya adtuang iyang kabit. Muramag astang kurata niya. Mauto nga pagawas na ako, namugnaw kaayo ko nga nagkurug-kurog ang kamot ug na-feel na akong hapdos og sakit. But honestly, gaan kaayo ang akong gibati. Day after the war, nag-text si Josh nako. Ningana siya nga, I'm sorry for what happened to Gab. I know it's Glitter's fault. Dili na ni mahitabo pag-usap. Gistorya na nako siya, ug dili na siya moanhi sa balay, ug dili na siya mopaduol sa mga bata. I never texted him back. Gilabay ang bulan, nag-set kong meeting for me and Josh para sa custody nilang Gab ug Jenny. But wala na dayon. Instead, nagkita mi sa kanan. Anak ko nga, kwaon na ako silang Gab. Ug wala siya natingog. If hesitant ka, don't worry. I can now provide their needs. And then ni Ana si Josh nga, wait, mag-end ang school ni Gab and by then, you can have them. Wala ko kabalog malipay ba ko or maglagot kay basig kabuang rani iyaha. So niingon kog okay. And then naa siya gitunol nako. Passbook, dili na nako kailangan. But he said, I know you need that. And then giigna nako siya nga, unsa jud ang paglantaw nimo sa ako a Josh. Nawong og kwarta? Ingon ana gyud kaubos ang imong tan-aw nako. Ana dayon siya nga ses para nas mga bata. I want them to have the best. And then I said, prepare the papers kay anytime mo perma ko. And then ingon siya nga, I'll get it ready by next week. Sa tinuod lang, nag-uol ko kay wala ko ka-imagine na moabot sa tay magpermahay nag-annulment. Nagminyo ganita para naatay kauban taman matigulang. But life is full of surprises kumbaga. Sa akong unahuna, unsaon man ang legal kung di ikaw ang love. Di ikaw ang ulian. May pa og wala. Niana si Gigi na ako nga ses. So nitubag ra ko niya. Ana dayon siya nga nagkita mong sir. So niingon ko nga oo. Ana dayon siya nga lagi nag-away sila sir og Ma'am Glitter ganina. And then gitubag ra na ako siya nga aw maayo ug nagkatawaha ra siya. Ana siya nga si Ma'am Glitter ni anhi ganina. Nasuko kay gihatag ni sir ang passbook. Moto nga ni ana ko nga ayaw sa kuig na og mga ingana GB. Aburido ko karon. Dayon nitubag siya nga imbes daw ang papers papermahan, ang passbook naman daw noon. Basin daw gituyo ni sir nga dugay-dugayon ang papers. Dayon ni ana ko sa iyaha nga magpermahay na mi next week. Dayon ana siya nga laina oy, sure na gyud? And then I answered her, ikaw ba sige kag paminaw anang away nila diha? Gibantayan ba nimo ang mga bata? And then wala man kaha siya ni duol sa mga bata. And then gitubag ko ni Gigi nga, wala man. Syempre ses, love baya kaayo na ako ang imong mga anak.
Sa usa ka text, naay giabot na ako o guess what kung kinsay nag-text? Si Glitter. Ana siya nga, desperada na gid kaayo ka no? Kay dili man kamo perma. Ngano feel nimo balikan kang Josh? Dayon mauto nga ni ana ako sa iyaha nga di ko mopatol nimo. And then nitubag siya nga wala na lay love si Josh nimo. Ako siya sa una, karon taman kanusa. Panakip butas man ka. Patol pud ka? Kay ngano, daghan kwarta no? And then gitubag na ako siya nga, panakip butas pero gipakaslan. Og nikatawa siya. Ingon dayon siya nga, wala jud di ay ka kabaluno or tanga lang ka. Nagpakasal na si Josh para naa siya'y anak. So ako nitubag nga, bayad na lang unta siyag surrogate no? Ikaw bugok no? And then I said, you know what, Glitter? Wala gid ko'y plan permahan ng annulment. Kay you know why? Para kabit ka forever. Ug nadaot gid si Glitter sa gugmang Polsai grad man unta. Honestly, if Josh will give the papers, why duha-duha mo permagit ko? 2 weeks after, wala may niabot nga mga papers. 3 weeks na lang, wala gihapon, ug nag-travel di ay si Josh maong wala na hikay ang papers. Opportunity came, mag-work ko sa Manila for a month project. Dakog salary so I grab it. Layo-layo pero para man pod nga makakuha nako or makuha na nako ang mga kids og si Glitter, dili naman sab kaduol nila Gab. Last bonding namo sa kids kay nangaligo mig dagat. And to my surprise, ni uban si Josh. Wala gid ko malipay but na ang kids behave lang og okay mi. Nagpalayo or ako permi. Ana siya nga, Sas, mularga di ay ka? Ana ko nga oh. And then he said, kanusa ka mo uli? So nitubag rapod ko nga by me, na ana ko diri. Nga naman, ayaw gyud hunahuna nga apad tuon nimo si Glitter. So nangutan ako nga asa ang papers. Dayo niingon siya nga pag-uli na lang nimo. Dugaya god. And then he answered, wala naming Glitter sis. Gi-stop na nako. So ni ana ko nga, aw sige lang, daghan pa man diha. And then giignan ko niya nga mag-ayo-ayo ko sa Manila. I thought together forever na sila. But knowing Josh, one day raguro kita na naglain. Or balikan ra na niya si Glitter, same as before. Dili ko kalimot sa iyang love na ako sa una. Karon taman matsugi silang duha. Sa Manila nako, work lang gid ko didto og laag panagsa. Every night, ga-video call gid miss mga bata, ningaw bat kaya ra. 1 hour nga tawag ug ang mga kids gikapoy nag-atubang sa akong noong. Mauto nga nagbabay na ko nila, and then niingon si Gigi nga, niha ay kaayog tingog. Wait sis, istorya sa ta, og kalit kusog ang iyang tingog. Sis, kumusta ang date? Pasod kaayo ko og nagtan-aw na ko side nga naa si Josh nagtimplag kape. Nag-sign si Gigi nga sabay ra daw ko. So ni ana ko nga, okay ra jit. O gikilig pod si Jeje. Ana siya nga, makauyab gid ka diha ba? So nito bagra pod kog, pohon. Ana dayon siya nga, bridesmaid ko ha? Og niingon ra pod ko nga, oo, sure. Namuot na gid ko and then nisambat ra si Josh ug niingon nga je, patulga na ang mga bata. Ana dayon si Jeje nga, ay naa na di ay ka sir. So nagbabay ra pod ko. Kabuang sa tripping ni Jeje. Sa text,
Nag-ingon na pod si Glitter nga dili ko mo succeed ana imong planses. Sure ko dili gid ka balikan ni Josh. And then gitubag ra nako nga kinsay ingon nga gusto pa ko makigbalik niya. And then niya na si Glitter nga funny says, I know love pa nimo si Josh. And then gitubag ra nako siya nga wala ko'y panahon nimo. Josh, palihog kong ingon ni Glitter nga dili na mag-text nako kung nangaunsa mo diha. Wala ko'y labot ninyo. Mauna ang akong ingon ni Josh. Antay ni Ana ra din si Josh nga wala naman mi nag-communication ses. And then I answered, basta igna siya nga disturbo siya. Nagtrabaho ko diri og sige siyag samok-samok. And then he replied, don't worry ses, ako ora ko. Or ako ora siyang i-text. Tayo nangumusta siya sa ako pero wala na ko ga-reply. Work, tulog, trabaho, mauna na yung routine na ko dito. Birthday ni Jenny na wala ko ka-attend. But sa party, ga-video call ras Jeje per me. Bibo kaayo, og naa ang mga friends ni Josh and Jen. Friends sab niya nga naapod with babies. Wala jud ko'y close nga friend ni Josh kay tuto kaayo ko sa iya ug nilang Gab sa una. Todo tadol kaayo ko nga ma-in love. Time to time magstorya-storya si Gab ug Jenny. I noticed wala si Glitter. Wala po'y bagong bayi nga gidala si Josh. Nag-ask kong Jeje asa si Glitter ug ingon pod siyang wala kay bulag na sila ni Josh. And then nanawag si Josh 12 midnight. Ana siya nga ses. Ana ko nga unsa. And then kalit lang siya moingon nga ses, baliki ko. So nitubag ra ko nga hubog ka? Kimingaw na kaayo ko nimo. Josh, kadlaw na o kailangan ako matulog. But he insists nga magstorya daw me. And then I said, gastorya na bitaw ta. And then he said, muanha ko ses. Magstorya ta. And then akong gi-end call o gi-off ang akong cellphone. Gasinamok lang yun. Sa site, naay kaingon na ako nga, ses, may naghahanap sa'yo sa labas. So nangutan ako og, sino? And then, nag-ingon na yun to nga si Josh, asawa mo daw. So kurata kaayo na ako. Ug pagtanaw na ako, siya gyud di ay. And then I asked him, gaunsa ka diri? And then he said, gibisita rate ka. So niana ko sa iya nga, tarong ragod. And then he answered, di ba ingon ko nga anhiun te ka. And then ingon ko nga sa muka ni mo Gipapauli din ako siya, but he just said, I'll wait. Sa pag-visit niya, maura na permi ang iyang ingon nga pasayloon ako siya. Mag-wait daw siya taman sa kanusa ug wala ko kabalo unsa ang akong i-react or ma-feel ato nga time. Nag-ingon ko niya nga, Josh, okay na ko. Okay na kaayo ko, pero gapamugos pa siya. Nag-ingon ko niya nga naka-move on ako. But he answered me, magtagad ko ses. Nahuman ang project nga nakatigom-tigom na gid ko. Excited kaayo ko nga makuha sila Gab ug Jenny para mauban na nako sa balay. But si X, sige nagsinamok. Mukalit ra siya og adto ug wala rabay buhaton magsigi raghilak. Karon mangita na siya grason para muuban ko sa ilang laag with the kids. Si Gab permi niya ipasumangil. Magkarat-karatawon kog adto pag-abot kay wala ra di ay. Sige na kog pangutana about sa annulment ug walay itubag kay ignon na ko niya og sunod na. Niagbot gud ang adlaw nga akong pinakahihintay. Makuha na gid nako ang akong mga anak. Lami kaayo sa pamati nga naa sila sa akuha. Misaksid ra gid ko.
Tanan kasakit, kaguol, napulihan ra og tumang kalipay. Walay kabutangan ang akong gibati. 1 week after si Joss, nagsigi na og adto sa balay. Dili na muuli kay gimingaw daw siya sa mga bata. Halos po didto na nga mopuyo. Gusto na gid kako siya nga prangkahan na dili nako. Pat mas nalipay sila Gav kung naa si Josh. Taman kanus ako magantus. Taman kanus ako mo giveaway. May unta naa siya nga di mangialam. Patsigig pangutana nga naaba daw ko'y laing laki. Kinsa ang ako mga puyog ug makasapot na kaayo. Giprangkahan ako siya nga tama na og dili na ko mubalik niya. Nisamot na noon siya pakitang gilas. Wala na siya'y uli-uli sa iyang balay og sig pamugos nga mag-uli nami. Gamay rabaya ang akong apartment nga girintahan. Ang sala gihimo na niyag bed ug ganahan pod ang mga bata kay sige sila dula. May na lang naa si Gigi kapang limpyo kung wala di na nako makaya ug tulo na ka bata ang akong sakop. Niana ko kang Josh nga Josh, dili na lagi ko. Patsigi ra niya nga tubag kay hulaton na ako ses kung kanu sa akon nimo pasayloon. And then I answered, gipasaylo na tika. And then ang iyang tubag, let's go home and start again. Pero niingon ko nga, dili na mahitabo. Gihatod siya sa iyang best friend na hubog kaayo og halos nga dili na katindog. Sa iyang BFF gamaoy, sigig pangita nako. Sigig yama-yama nga love daw kuno niya kaayo ug dili niya kaya nga mawala ko. Sus, nganong karon pa man ni siya gaingon ani. Ni ana ang iyang BFF nga na-impluwensyahan ra gid siya ses atong lailahi na siyang chicks. Kana laging sa mga outing, siya way partner. Mga kuyog pot sigig sulsol nga humaling na siya. Sa tinuod ses, dugay ra kaayo si Glitter sigig pangayo og number ni Josh. Wala lang gid na ako gihatag kay I know unsay mahitabo kung magbalik sila communicate. Pero wala Si Glitter ni adto gyud sa office. Sorry kaayo sis og wala ko'y nabuhat ato nga time. Nahitabo na ang nahitabo. But thankful ko ato nga na-face sa akong life kay daghan kaayo kong natun-an. Unong kabulan ang milabay, mipadayon ang pagpanuyo ni Josh. Usahay madutla na gyud ko. Kanang gamay na lang gyud. 1 inch na lang mubikay na gyud ko. Pero ang kapalaran, dili gyud pabor namo ni Josh. Isa ka adlaw, nakabati na lang gyud ko sakit kaayo ang akong tibuok lawas. Hawoy ug ngut-ngut kaayo ang akong tiil ug kamot. Dili na ko katulog sa kasakit ug walay mo talab nga pain reliever. Dili pod advisable nga sige kog inom og hard na pain reliever. Dali ra kaayo kong naluya ug dili na ko ganahan mukaon. Gamay na touch sakit na kaayo para nako. Ang tubig sa gripo mura nag-ice kabugnaw. Si Josh nabalaka na kaayo. Giresign ako sa work kay dili na ko productive og tanan lab results na ako normal. Naaman gani elevated na result pero slight ra kaayo. Bisan kinsa na lang doktor ang i-refer ko but wala pa nahibalaan ang akong sakit. Gahigda na lang ko permi sa bed. Dili na ko na ganahan mo bakod, nawad-an na ko kusog. Pero si Josh na permi para i-encourage ko nga kaya na ko. Ayaw give up ses. Naara ko permi diri og dili ti kabiyaan ug mahibal-an ra lagi nato kung unsa gyud ang imong sakit. Side note, no relationship is all sunshine, but two can share umbrella
and survive the storm together. Sa hinay-hinay, mibalik ang akong feelings para ni Josh. The feelings I have for him sa time nga nag-aidos mi sa altar. Very consistent kaayo siya to win me back. Pero nahadlo ko. Dili pa ko andam musukan. If I ask him nganong gibalik pa siya nako, ang iyaharang tubag, first of all says, dili ka panakitbutas. Oo, broken ko ato nga time, but I am not that stupid to marry any girl nga na-meet lang nako. I was an asshole nga nagpadala ko sa temptasyon. Nagsalig ko ses. Nagsalig ko nga dili ko nimo kaya nga biyaan. Naasa akong nahuna nga whatever ang akong buhaton, naa ka magpabilin kay love kaayo nimo ug dili nimo kaya nga biyaan ang mga bata. About ni Glitter, gusto lang ko closure atong unang kita namo. Pero nagpatintal ko. Huyang kaayo ko ses. Na-pressure kaayo ko ato. Wala na ko sa akong kaugalingon ug wala na gani ko kahuna-huna kung unsa ang pwede mahitabo. Pero ulahin na. Gibiyaan na gyud ko nimo. So I take Josh back. Nagbalik mi. But nagsakit na ko. Niadto mig Manila para sa second opinion and hopefully mahibalaan ang akong sakit. Na-confine ko sa hospital, bali isa ka bulan. Dagan kaayong test ang gibuhat sa ako ug pinakasakit ang i-test ang akong nerves. Makapangurog gidkus kasakit. Naa si Josh sa akong kiliran. Mabantayan pa nako usahay nga mulingi or mipiyong na lang siya kada i-test ko. Time to time gaatakihon ko. Magkarakaragid tawo na siya bisag gialimukawan pa. Maluoy na lang ko kay kulang-kulang ang iyang tulog pero naa may tigbantay nako. But most of the time, siya gyud ang mubantay nako. Gidungog sa Ginoo ang akong pag-ampo nga mahibal-an ang akong sakit. Na ako'y autoimmune disease. Atakihon ang akong kaugalingong lawas. Nag-start kong treatment ug daghang tambal ang ipainom nako pinaagi sa dextrose. Everyday monitor sa dugo ug sa isa ka adlaw katulupod ko kuan og dugo. Dito gid ko nibilib sa akong bana. Siya ang mag-alalay nako nga magbanyo. Maghugas nako, magtrapo ug mag-ilis. Isa ko kabulan sa ospital ug imagine, isapod ko kabulan nga walay ligo-liko. Wala gid nako nakita sa iya nga mandiri siya. I-backhug pa ko ana sa banyo, dala kiss sa liog nako nga ambot unsa nay baho. Kay daghan na siguro agit-it. Anak ko sa iyaha nga, sakit na kaayo. Dili na nako kaya. Pero mutubag na siya nako nga ses, kaya na nimo. Naara ko dire. And then moingon lang ko nga Josh, kung mawala ko ayaw baya pabayai atong mga anak ha. And then moingon ra siya nga, ses, ayaw pag inana. Mag-ampo ta nga maayo ka. Dayon giignan ako siya nga okay ra maminyo kaglain pero ayaw ibilin silang gab sa imong wife ha. And then he answered, naunsa naman ka. Dili ko magninyo kay ikaw ang akong asawa. Kita ang magkuyog. And then mutubag lang ko nga ingon man lagi ka sa una nga dili ko nimo love.
And then, iyahang tubag, kapila naman ko og explain an assess, diba? And then I answered him, bitaw Josh, feel na ako nga hapit na ko kwaon sa Ginoo. And then he answered, laban lang gyud ses. Lisod kaayo nga kami dako kaayog salig nga maayo ka, unya ikaw gusto na nga mo give up. Naa pa mi si Gab o Jenny. Naami nga nag-love nimo ug ayaw i-give up. Kaya na nimo. Human sa 1 week na treatment, medyo okay na ko. Mauto nga anak ko ya Josh nga muuli na mi kay ang mga bata sila ra didto. And then ang ingon si Josh nga dirira ko. Naaman si Jeje og si Mami sa balay. And then anak ko nga Josh, okay ra na ako nga imo kong biyaan og mangita kag lain. But ning tubag lang siya nga ayaw nagsigstorya ana good sis. Imong hunahunaon, maayo ka para muuli na ta. Usahay kabuangan ko niya. Mag-CR alalayan ko niya. Tuyuon niya glock ang door. Dayon kiss sa akong liog ug kuot sa akong chocolate heels. I-massage niya. Ana dayon siya sa ako nga naaba daw ko'y ma-feel. Dayon maingon ra ko nga padayon na daw. And then ana siya, basin kani ang makaayo nimo. Dayon mo tubag ra ko sa iyahag buangan nimo eh. Dili gid malikayan nga iritable ko. Madumduman dayon nako ang mga nahitabo sa past. Moana dayon ko niya, baliki na lang si Glitter Josh. Dayon mo ingon ra siya nga dili ko. Dirira ko. And then mo ingon ko nga, tan-awa ra gud ko. Wala kalud ina ko. And then ingon siya nga wala. Bisan pag tilaan ko na ang mga buling nimo. Makaingon gid ko grabe iyang pasensya na ako ato. Gumikan sa medications maong moody kaayo ko. Extreme ang emotions, pero wala jud ko kadungog bisan isa lang kasturya niya. Nakauli mi sa balay nga okay na ko. Na totally okay kay kinahanglan nga mag-monitor gid ko og continue ko og take og meds. Ang resulta kay nitaba ko. Wala na ko'y desire sa lovemaking o dili na ko ma-arouse. Maong moingon na lang ko ni Josh nga biyain na lang ko. Pero moana araman pod siya nga naa na pod kaana. And then moingon ko nga dili na nako mahatag sa imuha ang imong needs. Maglisod na kog anak. And then ana siya nga ako lang go'y palami nimo. Sakto na si Gab ug Jenny. Dayon moingon ko nga dili na ka malamian nako kay pangit na kaayo ko. And then motubag lang siya pinagara-gara nga sulayan nato karon ses. Basin maka 5 rounds ta. Ses, dili man na ang rason nga gipakaslan ti ka. Kaya kaayo nako bisag walay ingon ana. Ug motibagbagid ko dayon moingon siya nga ngano to nimo nabuhat sa una. And then moingon lang siya nga pahulay sa ses. I love you. Grabe ang akong mood swings ato. Thankful kaayo ko sa akong bana nga wala gid siya mo give up nako. Ang pasensya niya hilabihan gyud kataas. Karon mag 1 year na sukad nakauli mi gikan Manila. Maintain gyapon ang akong meds but dili na daghan. Wala na ko'y mood swings ug nibalik na ang akong desire. Desire to, you know. Still dili ko dapat magpa-stress ug maayo kay daya man mo atake. Wala na ko mibalik og work kay mauraon niya ang rason nganong atakihon ko. And first love making namo after 3 years. Smooth ra kaayo siya. Pupo siya sige na kogmon og basin daw gakasakitan ko. Ako pa'y gaingon nga, love, harder, please. Kung mangutana mo ni Glitter,
Wala siya gaminyo hangtod karon. Basi nagtagad siya mawala ko. Ang kondo og car gipa-assume ni Josh sa lain. Share lang nako nga naatoy time, gikubi na ako ang cellphone ni Josh ug akong gichatan si Glitter gamit ang phone ni Josh. Nag-ingon ko nga, Gli, asa ka now. Ningtubag dayon siya nga sa apartment. And then gisin lang nako. Tayo naa siya pahabol nga message, I miss you babe. Otong ni Ana ko nga, meet me in hotel at 7 p.m. Room 00. Ana dayon siya nga, yes babe, I'll get ready. And then ni Ana ko nga okay. Ayaw na chat kay naa si Ses ug akong gihide ang ilang conversation. Paghawa ni Josh, ni-text ko niya og, love, nagpabook ko sa hotel room 00. After work nimo, diretso didto. Ulatan tika. And then ana si Josh nga, sige. Excited ko love. Mag-undertime ko. Bisan paghubuan siyang Glitter, kung love gid ko niya, dili siya matem. But nag-ready na pud ko sa akong kaugalingon og unsay pwede mahitabo. Nakulbaan ba ako what if malamian gyud sila. Marealize niya nga mas gwapa, sexy, og lamian si Glitter. Sure gid kong maayo sa kama si Glitter. And then niingon si Josh nga love, diretso na ko sa room. And then nag-ingon ko nga yes love, room 00 ha. Tagad-tagad ko og hala. Wala gyud nag-text og balik si Josh. Kahilak po nakaayo ko. Wala gyud Miss Josh. Walay pulos. Wala na ko mahimutang og kulbaan na kaayo ko. Lingkod-lingkod ko sa kwarto og sige guna-huna nga gilamian na gitong duha. Maong nag-andam-andam na kong sinina sa bag. And after 30 minutes, kusog kaayong lamba sa door. Nakurat kong maayo og paglingi na ko si Josh og gisingot kaayo og ilhang grabe kasuko. Dayon, niingon siya sa akua nga unya, nalipay na kaayo ka? So ako nagpaas ifra nga murag wala nakabalo. Ana dayon siya nga, sus ses. Kailangan gidto nimo buhaton? Wala pa jud di ay ka nahuman ana. Anda ni ana ra ko niya nga di gid ko malimot ana. Pero nag-ingon siya nga mag-unsa man di ay ko para dili ka magduda. And then ang akong ingon niya, bulag na lang ta. Iduol siya og mihag na ko. Ana dayon siya nga dili na to mautro love. And then nag-ingon ko niya nga nag-unsa man mo dito. And then ana siya nga pagkita na ako niya, nangutan ako og nganong naa siya dito. Ingon siya nga gichat daw nako. Pero miuli ra ko dito. Ana dayon ko nga wala ka niya gimingaw di ay. And then nairita ra siya. Giwira niya ang akong duha ka chocolate hills ug niingon siya nga kani gimingaw ko ani. Ang ending, ako ang na-corner. Bisan pa di ay og hukara ng laki, kung dili gid siya, wala gyoy mahitabo. I remember sa ginasuyo kong Josh, gipray na ako sa Ginoo kung mubalik pa si Josh sa akua. Ug unta, dili na niya pasakitan og i-love ko niya same as before. And then God answered my prayer. Less than 24 hours me, hangyo na si Josh nga mubalik ko niya. And God never fails. Naglantaw gyud ang Ginoo. Sa gugma, everyone does things that hurts the other person. So there is really no right and wrong. You just have to decide what you are willing to forgive. Karong February 18,
will be our 9th wedding anniversary. Kinsay nagdahom nga buo gihapon mi sa akong pamilya. God is so good. Unta tagaan pa ko ni Lord og 10 more years, 20 more years para mauban nako ang akong pamilya. Salig lang ta sa Ginoo. Thank you kaayo sa pagsubaybay sa akong story. Bag-o lang gid nako nabasa ang inyong mga comments sa part 1, 2 ug 3. Gibasa nako na isa-isa og makahappy nga maka-inspire mo. Laban lang taani mga inahan. Buhi pa ko oy. Wala pod ko gipabarang. Grabe inyo naman kong patyon. And by the way, thank you kaayo sa mi-advise, mi-share sa ilang opinions o suggestions o mig-open up sa ilang kaagi na sama-sama sa akong naagian. Group hug ta ninyo og ayaw gyud o give up. Princess. Og mao kana ang atong confession karong adlaw mga Kayusanyan Freedom Board. #bakit kung sino pa. Salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta og ang inyong kanunay nga pagpaminaw.